Awit sa Lilo. Wala, gisakit naman siya mayo. Kinalantabangan ako siya. Ayaw, Ha? Unsa? Nganong pugan man ko nimo, Aliana? sa ako ng kiingon. Dili ka na mahimong mutunog sa mama. Karon nga may hasang ka na. Og nakita na ko nimo. O, unsa? Mao ka na ang kapalaran mo karon. Dili ka na mahimong mupakita sa ubang tao. Ngano man day kung magpakita ako nila? Kahadlukan ka na nila. Unsa? Nga naman, nausa ba dahil nga akong naong, ha, Aliana? Wa man. Pero karon nga doon na ka na ihasang, mahadlok na sila nimo. Ug kung dili man sila mahadlok, interesan ka nila. Ha? Dili ba himong dunay mahibaw nga naa kami nga klase sa linalang ni ining kalibutan na Marlon? Pero nakailanam na ang mga tao og si Rina. Apan wa gid sila magkakita o makigsulti og sama namo. Ikaw lang ang gitugutan ko ni ini Marlon. Ikaw lang. Pero nganong ako raman, Aliana? Ambot. Basta na! Oh, Sakit sa kayo! Basta na! Basta na! Basta kayo! Lagay, husto na bitaw. Ako lang gihugasan og tubig sa dagat ang imong samad. Uy, saba, sakit na kayo na! Tubig sa dagat ko naggihunad, di ba sa kusamad? Mayon doon dana ni tambal. Lula! Lula! Niyan ang dahon sa agunoy. Dokdokan na ka na. Di ka na kaato nang itambal sa iyang samad. Daddy! Daddy! Na, wag yun may baw kun. Ha, hindi mong daddy mamoy. Pero ma'am, ayaw ka bala ka. Ayaw na lang siya pangita, ma'am. Nilibitaw mo si Lula. Don't worry. Karon nga, wala si Abay Marlon. Ako na imo atiman ni mo, ma'am. Ako na ang imong leading man. Hilom! Pagitaan niyo si Daddy! O si Marlon! Wala lagi may mahibaw kunain si Abay Marlon. naara sila. Pasalipod anang dakong bato, Marlon. Oh, Aliana. Ilang gitabang si Bia. Samaran siya. Nagkinanglan siya nako, Aliana. Marlon, dili lagi mahimo nga dunay mahibaw sa nahitabo nimo. Labaw nang dili mahimo nga dunay mahibaw pa hinako. Pero Aliana, Mamaayo ra kana siya sa iyang samad. unsa man ginahitabo kung muhawas ko sa tubig, ha? Wa ko mahibaw. Pero matod pa sa among maalamon nga katigulangan, ang tao nga butangan namo og hasang mahimong tinunglo sa iyang kaliwatan. Unsa? Busa, kung dili ka gusto nga mahimong tinunglo, ayaw supaka ang akong gipaot nimo. Ako na ang mamahimo mong kaubad karon. Ha? Uy, gisakitan nagbayo si Bia. Naluoy ka pa niya? Oo, naluwi sab. Ako gunang agahon. Unya, ako pag yung uyab-uyab. Uy, nangupaw lagi ka. Kalawam gud at tugod. Mahal mo siya? Kuan, gamay ra. Guwapa mo gud siya, pero mas guwapa ka. Ha? Ay lagi ka bala ka. Di lagi ko manabi bahin nimo. Imposible ka na. Di lagi na imposible. Kasaligan ko. Basta sekreto na ang hisgutan. May sukilano na sa unang panahon. Nga kaming mga matanga sa linalang sa dagat, nakikigala sa mga tagamama. Apan kriteryuran kami sa mga tagamama. Unsa? Gihurot og patay sa tagamama ang among katiguangan nga nakikigala kanila. O kamay na lang ang nahipilin. Unsa? Ingon ni anak kapangis kamong mga tao sa mama. Dili tanan. Lahi ko. Nagpingit na gisa sa kasakit. Di ka una, ha? Ubalik ako. Marlon! Marlon, ayaw! Aray! Aray! Sakit! Sakit na kay na may tambal. Katog na lang na. Katog. Lula! Lula! Mor! Naunsa na si Bia! Abay Marlon! Hala! Marlon! Buhi sa di ka, Abay! Bay! Daan pa ko nga luwas ka sa dagat. Ha? Nahibaw ka, Lula? Oo, ako pa.
Oy, nanaanan nimo ang kwintas nga tipay. Kuan kining nabalik man niya ako. Gikuha man ka na sa haring itong. Nganong naa naman na nimo. Kining Marlon! Marlon, salamat ka buhi ka! Subaga ko, Marlon. Lula, Kanong naan na nimo ang kwintas nga tipay. akong gikuha gikan sa haring salbahis. Unsa? Imong gikuha. Giunsa man nimo pagkuha nga gigapos man ta. Ug ang dakong baod sa tubig, midas magmanato. Ambot, basta ako ning nakuha. Ug salamat nga luwas sa diay mo. Kalimtan lang nato ang nahitabo, Lula. Marlon! Marlon, tabagi ko! Pagitaan ninyo si Daddy! Tuod, ang imong daddy. Posible nga ni arasad to ining islaha. Boss! Nana, ako na nabutangan og laki-laki mong tiil. Mayo kay... Ligo na ka, boss. Maayo na mong balik, boss. Dili ka ko mamatay ni Jo. Kinahanglan man nga magpa-hospital ko. Ay, di na kagana mo Pero- hospital, boss. Si Bia daw. Kaya makita na ko nga ko anak. Makita na to. Boss, kauno na ng saging. Pero maligkon ka. Pangitaon ako sa Miss Bia. Lakaw, sige, pakitaan na akong anak. O, boss. Uhaw! Marlon, uhaw kaayo ko! Di alam na ma, magkuha tubig nga tabang. Asa ka man magkuha og tubig, Marlon? Sa pikas bahay ni Mao Isla, Lula. Wala! Noon sa mo to siya! Kalit man nga! Milukso sa dagat! Ug ngawa siya. Lula! Dili ka! Tumulto na lang ni Abay Marlon na napakita na to! Laliman ka nga! Magkuha siyang tubig nga tabang sa pikas bahin sa isla! Unya! Milukso siya sa dagat! Ay, multo ay nga mula gubo pa sa tubig kanoy. Oh! Kung dili to siya multo! Hala, Lula! Doon na to'y diferensya! Aw, talakaw. Apasa, basin kung igo lang tong miubog sa tubig. Tuod! Basin og! Napakong ang uad do! Og nasimang ng utok! Hala! Ako na siyang lantawong sa dagat, Lula, ha? Ha? Abay! Abay, Marlon! Uwat ako, abay! Magkuha ka pag tubig ka tabang. Uy! Wala. Alyana, naadi ka diya sa akong luyo. Kuyawan lang ko nimo, uy. Nagkinahanglan kag sudlanan sa tubig. Ah? Oh, ni ay sudlanan og tubig oh. Uy, diin man ka ng container sa tubig. Sa mga bangka nga nalunod ining dapita. May mga butang kamong mga taga-mama nga akong gitapok. Ha? Ikaw gid ang mitapok? Oo, ako ra. Ako kining sekreto. Salamat ining container sa tubig, ha? Lula! Lula! Lula, wa naman ako makita si Abay Marlon sa baybayon. Kung tinuod ang iyang gisulti nga magkuha siya og tubig, aw mobalik yun siya. Hala, gilantan na si Bia tungod sa iyang samad. Unya, mamatay na siya, Lula. Ay, pagkilom ay, baba ni mo. Dili pala mamatay. Unsa man niyo pag siguro nga dili siya mamatay nga. Wa man tay ospital din eh. Unya, dako man ang iyang samad. Nihala. Nihala ang tapang nga tubig. Oh, Kaloy, dali. Uy, diin ko taong ka makasagkop og tubig, Abay. Dito spikas isla. May gamayng busay dito. O, kinalan nga, makabalhin ta dito. Marlon. Uy, Ay, nanasab. Lana! Kuan, diha una mo, ha? Ako ni susuyon. Ay, Diha una. Marlon, asa ka naman sa palingon? Ay, Abay! Abay Marlon! Balik dire!
Hala, naunsa man ni si Abay Marlon, Lula. Mura naman ni siya bungol. Agoy. Mag-tidal wave naman sa tingali ka ron. Papaningkamot na lang og kapyot sa kahoy kaloy. Luwasagi mo ka og galigon. Kaya ako, pwede ra kong mamatay. Dili mahimong mamatay ka, Lula. Uy. Nangadog magbuot man ka. Nga mamatay man gadang tao. Lula, dili kay sab sa kamatayon. Kung mahimo. Hoy, dili na di mo malikayan ang kamatayon. Ay, sumakod. Paglinog sa islang itom, gitabunan ta og higanting baon. Pero, gibuhi pa ta, Lula. Gidagsa ta din sa isla. Daddy! Daddy! Gaid na lagang imong lawas sa kahoy. Unya, unsa ako man ako si Mambiya. Ako sa ni siyang igait sa kahoy nga. Nabingit man ni sa kasakit. Nabangitag paagi diha. Ay kung sige yaw-yaw. Ay naman ni si Abay Marlon, ay. Nganong kalit pa ni siyang midagan. Aliana! Hain ka! Unsa naman sa ning linog? Aliana! Marlon, Aliana! kinahanglang magandam ka mo. Sa unsa? Miabot na ang panahon nga hugasan ang isla nga gidangpan karon ninyo. Unsa naman sa imong gipanulti? Huwa ko magtuo nga mahitabo pa kini human sa gatusan ka katuigan. Nagtuon ako nga dili na muunlod og usab kining maong isla. Unsa? Pero Kinahanglan makabalin og isla ang imong mga kauban. Nagtuon ako nga dili na muunlod og usab kining maong isla. unsa? Pero Kinahanglan makabalin og isla ang imong mga kauban. nasab Naa na ang timailhan nga muunlod na sab kining maong isla. Tungod kini sa pagsanip sa buwang-buwan. nga may isla rin na? O, tinuod ka na. Kinahanglan maadto ko ang isla itong nga kobra. Mamatay ka kung mutunog ka sa maong isla. Unsa? Apan kinahanglang moagi ka sa maong isla kung moadto ka sa Isla Regina. Ako ka ng buhaton. Apan posibleng mamatay ka. Kung posible lang, okay ra na oy. Marion, Kinahanglang makit-an ko ang akong amahan dito sa Isla Regina. unsa? Gibati ko, Aliana, nga dakong buhi ang akong amahan. Buhi si Tatay Simeon. Mao ka nang gibati na ako. Dakong buhi si Tatay Simeon. Mao nga ako kining pangitaon sa Isla Regina. Sige, kung mao'y imong gusto. Aliana, matabangan ba ko nimo nga matultulan ko ang isla sa Haring Kobra? O, sige, tapo ka ang imong mga kauban. O pagkahuman, lakaw ka mo ditong dapita sa isla. O, Salamat, Aliana! Oh, wala siya mamati na ko. Balikon ko na sila si Lula. Oh, Lula, wala yun sa baybayon si Abay Marlon. Naunsa naman ning apo ha. Mura banog nawa na sa mahayong banguna-una. Aray ka sakit! Napay Mambiya nga. Samaran. Linog pagyuta. Naunsa naman tayo ni ay. Kakuyaw ba sa di ay ning dapita? Unya, unsa mi atong buhaton ni Lula? Kaya ako may pangutanon mo. Nga waman sab ko mahibaw sa atong buhaton. Agoy, mamatay. Lula! Kaloy! Ay, Kinahanglan makabiya tayo ng dapita sa isla. salamat ka ni Adagit ka apo ko. Sasabi na kong biyaan namin ni mo, Abay. Pero, makunsa mo na sa Bikas Isla. Basta, adto lang una ta dito. Marlon, love! Salamat ka niya ka na. Dali, alsaan ta kabiya ha. Mamalhin ta sa Pikas Isla. Pero si Daddy, kinahanglan makita-ansap si Daddy. Wa na tay panahon pa. Kinahanglan makabiya na ta dinhi ug makabalhin ta sa Pikas bahin sa isla. Dali biya. Op. Ay, pasalo ako. Sorry. Nagdali lang. Asa man tayo ni Agi, Abay Marlon? Sunod mo na ako. Lola, dali, sunod mo. Ay, hinihinan pa. Kasakit na daw ka kong tuhod. Maayo din nga aling mabiyaan na lang kong yun. Kaya gusto naman na pong mamatay. Lola, sad, uy. Ay, Kaloy, aga ka na sa Lola. Dali. Dali na, Lula. Ayaw na pagdrama diya. Dali. Ay,
Aray akong butlot, aray! Unsa naman sa ning linuga? Boss, dali boss, gunit ako. Kinalan makapalitan ng dapita nga huwag kayo bungtod. Kiba si mag-landslide ng dapita. Si Bia! Kailangan ato ng pagkitaon si Bia! Pero asam na to siya pangitaon. Bisa nasa! Nanawa ang palibot eh! Atong magyan! Kabasin kung niya sa palibot si Bia! Bay, nanawa! Oo, boss. Ato ning nanaw ng palibot. Sige! Nara, anak tadi sa may gamay nga busay. Wala, di ka nagkuog mainom nga tabang bay. Oh, bay. Marlon, tanawan niya sa palibot si Daddy. Basin ko na si Daddy sa palibot. Ayaw ko bala ka, ma'am. Ako na mo tanaw sa palibot. Ayaw pag hinahina di Lola. Ay, kay makaon-on niya ta sa yuta. Ang ano man di ay, doon na di ay miliki nga yuta. Wapa, pero dili ba't na magpaabot nga moabot na? Dali na mo. Narambo sa'yo. Dali na mo. Jo, ani naman tingalit tamamatay ni Isla, Jo. Ayaw pa kunonog kamatayon, boss. Uy, busay ka nang nasa ubos, boss. Unsa man nasa ubos? Uy, mga tao ka nang nagpaingon sa busay, boss. Tuod. Gusto ka? Boss, Pagdali, mulusong sila ta si sa ubos. Marlon ka na, boss. Tara, mulusong ta sa ubos. Atong susiyon kung naasan nila dado ng akong anak. Boss, si Marlon ka nang nag-alsa ni Miss Bia. Tuod, buhay sila. Jo, tanawa ang tampis dagat. Tanawa. Na atong yati, boss. Ang yati! Nasa magyati! Dali mo. Doon lang lata sa... uy. Hala, ang yati. Ala, yati ka na! Ang yate na gatong kasakyan. Aray! Agwanta ang gibati ni mong kasakit habi Nga na ang yati yo. May tambal na diya para sa imo samad. Uy, hala. Si daddy ni mo, Bia. Nasa ibabaw ang imong amahan. Naglugsong sila, paingon din ni nato. Daddy! Anak! Daddy, salamat ka buhi ka. Marlon, salamat ka na luwas mong akong anak. Uy, sa pa yan, sir. Kami mang jud si Lola ang nakakita ni Miss Bia. Mauna, amo mangganing gitambalan ang iyang samad. Kadako na ng samad ni mo sa TLB. Alsasa pa ingon sa cabin, Jo. Dali! Dali, ma'am. Ayaw! Si Marlon lang matod ako sa sod. O sama nang may ulbo sa unahan. Agoy! Pagbantay mo! Dako ka ng baod! Wala! Ipanla sa sandain eh! Panggunit mo bayo kutob sa inyong magunitan ining yati! Gunit! Hi guys! Thank you for dropping by on this channel. It's my pleasure to have you here. Can I ask at least 7 seconds of your time to please like this video if you enjoyed it, and please do subscribe this channel to get you updated on our next episodes and incoming dramas. And also, press the notification bell icon for you to be notified for our future uploads. Thank you very much and have a blissful day. Awit sa Lilo. Agoy! Niya na sa sandain eh! Misaka na sa nangakong kapoy! Panggunit mo! Diyan na! Ayaw si Bia! Agoy! Kialsa sa baon ng yati! Ang milupan ka! Niya na si mabuti ng bukbog! Ialon! Paganda mo! Maunlod na sa ilaon sa tubig! Nalunod eh! Kinalaban na ako sila sa ibabaw! Aliana! Tabagi ko! Aliana! Si Aliana! Siya ka nang naglangoy paingon din eh! Kinahanglan
sila sa ibabaw sa tubig. Malubog sila. Tabangi ko, Aliana. Mauna niyang imong gipaabot, Marlon. Matuman ang imong pangandoy. Tuwa na si Aliana. Iyan ang gida si Pia, paingon sa ibabaw. Si Kaliyog si Lula. Birahon ko na sila paingon sa ibabaw. Daddy. Dad, buhay pa ta. Bia. Oo. Ako di, Dad. Bia. Niyarisap na sa isla, Dad. Bia. Ang sarap sa isla nga itong nagidungguan. Daddy, kabatuan kini mong isla, ha, Dad. Di ko makaliho. Daddy, diliksan ko makalihong. Ay, nagpugsa ang pagliho ka. Ato nang pamation kung unsa ning dapita. Nga itong limutangan. Lula! Dini ka na. Si Marlon, nag-aalsa sa iyang lola. Marlon, unsa naman sa ning dapita? Kanya na, sir. Luwasan ko na si Joe. Marlon, pag-amping ha. Tabang mo, ay, dili ko makakinawa na lumas ka! Ay, hilam di ay kalay. Ang kataslakan lang yun di mo. Nga naman sa di, ay! Unsa lang sa ning dapita? Lula? Wa na ta sa isla nga. Dagang kakauyan, no? Wada. Unsa man gid ang nitabo sa isla nga ato gigikanan? Miuna ng maong isla, Dad. Nakita ko nga gilamoy kini sa dako kayong bawod. Og wa na gid buto nga. Ako ay kulbaan man kung magtanaw ining maong isla. Mura manong lahi ning maong isla. Mura manong kuyaw ni. Hilom tiguang! Ayaw binadlo ka! Wa man ko manghadlok, sir. Klaro man nga dili ni hingamigong isla, ha? Unsa? Maglaro diha, Lula, ay! Doon na isla nga, dili hingamigo. Kinikod. Katong unang isla nga atong nadagsaan. Mautoy isla nga hingamigo. Kay dagahan ni pagkaon. Samtang kining isla, magot man ta dinhi kay pulos bato. Tuod! Uy, pulos tuod bato kini maong isla? Ay naman si Marlon. Nga nagwa pa man siya may balik. Aray! Hala! Si Abay Marlon man ka nang mihaw sa tubig! Joe! Joe, tingog, Joe! Huwag naman siya magtingog. Abay! Abay Marlon! Bay! Nausa mo na si Joe! Patay na na! Huwag naman siya magginawa. Dito ni na ako siya maapsi sa ilawom sa tubig. Lawom na kayo niyang giabtan. Unsa? Ato na siya ipahilo na, ha? Sa yuta. Kadiyot. Hala! Bay! May lagaw naman na siya, Bay! Kadiyot, ha? Uy, may gamay pang pitik ang iyang pulso, bay. Basin maluwas pa nato ni siya. Maldito bitaw na! Ayun na nagluwas sa Abay, ay! Hindi na mahimo, uy. Kinanglan maluwas na to ang tanan. Tabangan na to sila, bay. Ikaw man ang maayo anang muluwas o malumos, bay. Tabangan na to ni siya. Sige! Mao man kanimong gusto! No, sige, Abay! Ako ning luwason! O sige, bay, kana. Ako ning kulang taon! Ha? Uy! Ala! Yung sa manali mo! Imo mo gunang gihapak ang duga ni Bay Joe. Bay! Kung buhion pag yun ni sa Ginoo ning maditong dako! Mabuhay yun sa akong kulata! Uy! Bay, gusto na na, uy! Ni Apa! Uy! Wala! Nakasuka siya, bay! Mabuhi ka, Bay Joe! Mabuhi ka pa! Kuya, lagi na mga daotang tao! Gandugay yun ang kuwaon sa Ginoo! Bay, ay na lang pagyaw-yaw di, ay! Ang importante nga, luwas na siya! Ug natapok lagi hapon tang tanan!
Ano, tagas tag mga kinabuhi. Kay natapok maghihapon tag tanan. Oh, kung di pa gyud nimo oras, di pa gyud nimo oras Lola. Giunsa mo kami sa pagluwas sa Marlon. Ha? Bitaw dong Marlon. Ganong nasaom pa man yun nimo ang uban. Nga tuan naman to sa ilaw kayo. Kuan Lola, giswerte lang. Marlon, wa ko magtuo nga. Maayo ka dahil nga mo lang hoy og taas ka gutong. Taas gyud noon kog utong biya kay manawumay ba mi sa batan-on pa mi. Di ba abay kaloy, no? Mao ba? Pero, law naman kayo ka to si Joe, abay. Anong, nakuha ka ba doon siya nimo? Taas lagi kog utong lagi. Unsa man kasultihan nga taas kog utong oy. Ug ay na lang pangutana kay naglain na kuntian og inutong oy. Ay ko. Niya na sa kaslaing isla bay. Og nagginhawa pa ka. Pasalamat ka ni Abay Marlon nga iya kang giluwas, oy. Kay, gikaon na unta ka sa mga dagong iho sa ilang kol. Wa ba ka niya sa uma? Isang ko mo, Marlon. Oo. Si Marlon ang atong hero, Joe. Busa. Ato siya pa si Dunggan. Ay, ayaw na. Ay. Wara to. Dihaon na mo ha. Marlon, asa man ka? Sa ka, ay. Ako lang niyo ng susiyon kung sa gining isla ha. Diyan na mo. Uy! May sound niya. Aliana! Hain man ka! Aliana! Hain mo si Aliana. Ganun mo siya muduol ako. Gusto kong may baw kung unsa ning islaha nga among nadagsaan. Nganong pulos man yung mga bato. Aliana! Loy! Lula! Pulos man ni kabatuan ang maong isla! Unsa? Wa na! Anin lang yun ta mamatay sa gutom ining isla! Hain ang yati! Daddy, wa na gid ang yati. Wala. Anhin nagyutay ni matanggong isla. Unya, magot man og mamatay ta sa kauhaw din eh. Kay kabatuan magyud ning isla. Wala no! Nga nung gilisod-lisod na yun ang maayo sa Ginoo ini Ay, ayaw basula ang Ginoo sa nahitabo nato karon kaloy. Kay dili iya gusto nga moanhi ta ining dapita. Ato kining gusto. Ako lagi ato ning gusto. Pero Ayaw na lang paglalis pa. Hello mo! Ah. Ayaw mo pagsama! Ha? Mamati tas palibot! Nga naman, sir. Nakasabot ba mo? Kung unsa ang paghilom, ha? Nakasabot mo? Hilom lagi kaloy. Ay, saman ka di man ka makasabot. Hilom, Lula! Da! Nasingkahan ka sa Lula. Hilom mong tanan! Ah. Kaya doon ako'y nabatian. Ha? Nakabati mo siya. Siya ako nabati. Wow! Doon ay nanitsit. Nanitsit? Bitin! Bitin! Ano ko bitin, Lula? Aliko! Amaw, nga unsa man ka. Ako may mong ipaon sa bitin. Daddy, basin tukpunta ng dakong bitin. Ayaw lagi mo paglihok. Ayaw. Pisig kamay. Ayaw ka pugi. Pugi ang inyong pagginawa. Kaloy may buhi, naka. Nayabag naman. Ako may mong ipaon anang dakong bitin. Ikaw na lang yung tubangan ang akong bitin, Lula. Hilom ito. Gusto na makamamatay. Hilom, ay. Di sa puganahan ang akong kamatian. Kagilamoy kong bitin. Ayaw lagi mo pagsaba. Ayaw mo paglihok. Pagsaba mo. Ayaw paglihok ka tayo. Ikaw Pidya. ang naglihok, bisan kamay, Lula. Hindi ako si Lula. Basit ako ang tuyuan ng mga bitin.
mura man o kitutukan lang taniya. Dili na manghilabot ang bitin. Basta di lang kita maglihok. Ato na siya palabyon. Agoy, Lola. Inom Sa lang, inom. Mura man iyang kitutukan. Nagpili tingali na siya kung kinsang una niyang tukbon. Ano na? Ikaw lay patukon, Lola. Total, gusto naman kang mamatay. Sabaan kinitungan na. Lagi ko ganahang tukbon o bitin. Hain naman siya ni Marlon ay. Aliana! Hain ka, Aliana! O kung saan si Aliana, di man mo tubag. Di isa mo duol. Musawam ko dito sa unahan. Aliana! Hain man ka! Ikaw rin nagingon, ha? Nga kung magkinahanglan ko nimo, manawag lang ko. Unya karon, di ka na mo pakita na ako. Aliana! Agoy, Lola. Anda kong bitin ni Kamang na paingon na to. Ayaw lagi mong paglihok. Ayaw, yun. Dili kayo makakita ka ng bitin. Pero sensitibo sila sa mga kasika sa palibot. Kaloy, ayaw paglangas diya sa akong loyo, ha? Tingalig lang mo yung tagdoha sa bitin. Ayaw lagi mo paglangas. Ayaw pagsaba. Ayaw mo pagtabi. Kilang. Ni Kamang naman yun siya sa doon sa among tila. Kuya. Ano naman lang kon. Kita niya akong tila. Kuya. Daddy, niya na ko pa yun ang bitin na. Biya. Ayaw lagi ni taon paglihok. Ayaw paglihok. Daddy, ano siya sa kugtiyan? Ayaw yun paglihok. Ayaw paglihok sa kamay, biya. Ayaw. Palabi ang bitin sa imutian. Dili na manghilabuti mo. Sige. Utong lang. Utong. Kuya. Walang pa na lang kung takabitin na ka. Palayo na ito. Palayo. Karoy, usa ka na. May nagipasaba. Ut kang sultihan o kaya. Kasabot man. Patay na ang cute ni. Ako lang lagi mamatay. Ikaw na lagi mamatay, Lola. Ayaw ka bala ka. Mag-ambo ko na ikaw na itukbon sa bitin. Ay, saba na lang kaloy eh. Lola, kamo man lang yung maiglawas, no? Susiyan niyo kung unsa na islabi. Tuwa naman si Marlon, nagsusi naman. Ay, yabag din gawa na. Kaman mo diri kapita. Dali. Abay! Nga naman sa nabay! Dali mo kay na ay nagpaingon sa inyong naimutangan. Oh! Dili! Dagkan sa mga bitin na nagpaingon yan eh. Dali mo diri sa tubig. Dali na mo. Biya, dali. Dali mo. Marlon, mamatay na ba tayo ni Isla, ha? Manikamot nga di pa ta mamatay. Dali mo sa tubigan. Dali mo diri. Kaloy, dagan! Oy! Buhay pa yun ka! Buhay pa yun ka! Dali, gurit ako! Ando na sa tubigan! Humo lang mo sa tubigan, ha? Humo lang gito. Biyok ko sa sabakong sabat ka na humol sa tubig, Marlon. Antos alam, Biya. Antos lang. Tapos akong samar sa til. Jo! Gali! Nala mga bitin! Nagsunod na ito! Magdali! Dili mo, humol mo dito sa dagat. Atong sundon ang sulti ni Marlon. Ni ano gito ang mga bitin. Daghang nila nga nagkatag sa baybayon. Unsa naman sa isla, ha? Mao na kini ang isla sa Haring Cobra. Unsa? Kumaw ka na. Doon na namang ta sa Isla Irina. O sir, doon na lang yun. O ka na. Kailan pagtaon ta ang yate. Basin ko niya ng isla, madagsa ang yate. Kuya, huwag ka, no? Kung nagsunod-sunod lang nato ang yate. Wa na ang yati, sir. Unsi mo mong ipasabot, ha? Wa na din ang yati. Tanawang isla nga nadugduan ta. Ulos ra siya ba to? O gamay ra siya. O way yati nga ni adining dapita. Dad,
Dad, mamatay na kita rin kapita, Dad. Matapatay mo! Naano yun ang panahon sa bitin? Pagkalaga nila, og lain-lain sila og klase. Gusto ka yun sa imong gituan, Marlon. Mao na kining isla sa Haring Kubra. Ay, naman ka ang ilang hari. Manangin lang ta ba nga? Mumupuyo rata ka niyo din eh. Ayaw yun mo paghawas tubig ha. Aron di mo papaakan sa mga bitin. Tanawa ninyo mga bitin, ha? Tanawa! Naglinya na sila sa baybayon. Huwag isla mo sam sa tubig. Di sila ganahan sa tubig dagat. Kung mauna, luwas gihapon tagikan sa mga bitin. Mauna! Luwas tagikan sa mga bitin. Pero ang problema, sir, kung unsaon nga makahuas ta din sa tubig, di maayo nga maghumol lang ta din sa tibok adlaw. Mao yun, mamatay ta din sa tubigan. Ay, dula. Ayaw lang una ko nung tingog, be. Sige, magkisgot na kamatayon, ay! Anong dili man, kaklaro ana, gamatay ta, kaya na tayo makaon, wa na tayo mainom. Na magsige lang taghumol din sa dagat. Unsa man ta, mga okoy nga makaantos ta sa kainit din sa baybayon. Gusto si Lola, kinahanglan makaunaw na tagpaagi. Unsaon nga makahawas ta din sa tubig. Usa man ito sa pagkahuas sa tubig. Nga, natanawa, nagatang man ang dagang nga bitin. Naglinya pag sila sa dapulan sa baybayon. Magunaw-una ko paagi. Dinilang una mo ha. Asa naman siya ka, Marlon? Mulipot ko sa luyong isla. Noon sa naman na siya, Marlon, ay? Mura naman ang isda nga. Mukit yun lang sa tubigan. Oh, mananagat man ang amahan o apuhan ni Ana. Natural lang nga maayo na siya mulangoy. Daddy, hapdos na kayo makong samad. Ari, dali na ko, ma'am. Sandig na ko. Ay, magpaimo sa kaniya na. Naulian na yun na kasi yung pagkalumos. Oh, dali, ma'am. Isanday sa kong lawas ng imodel nga tunay sa man. Aron di na mahumol sa dagat. Dali. Patabang lang ni Joe, Ayaw Bia. na. Patabang na lang ni Joe. Lisod ng imong himtang. Mamatay na patigali ko, editad. Na, duha na may noon mo nga magsigigis ko itong kamatayon. Paaboto na lang nato ang pagbalik ni Marlon. Marlon, Oh, dali. Aliana! Sunod ako. Aliana, salamat. Nga sa katapusan, nagpakita ka na gina ako. Doon na mo'y akong problema. Unsa? Problema? Unsan man say problema? Niana ka mo sa isla sa Haring Cobra, Marlon. Oh, Ug mao na kini ang labing dako ninyong problema. Kung unsaon ninyo sa pagtabok sa Isla Regina, pinaagi ni ining maong isla. unsa? Hayan man di ang Isla Regina de. Milutaw na ang Isla Regina. Oh, unsa? Mao ka na. Milutaw na kini. Ug tuwa kini sa pikas bahin ni anang isla nga inyong napunduhan karon. O kung mo na, mutuyok na lang agis tubig. Dili ka mo magkalabang dito kun kamo moagi sa gipunduhan sa mga bitin. Tungod kay lawom na nga pangpang ang pikas bahin sa maong isla. Unsa? Agoy, unsa man de? Nagkalaom na de noon ng dapita de. Mao na. Ug wa na kamoy magamit nga yate. Tungod kay naanod kini sa layo. Ug lisod kining kuhaon. Unsa? Unya, wala gid ay paglaom, ha? Aliana? Ang paglaom ninyo, mao nga makalabang kamo sa pikas isla nga mag-agi sa mama. Ha? Pero daghan kayong bitin nga nag-atang namo sa baybayon. May paagi para ana. Unsa man na? Kinahanglang mapatay ninyo ang hari sa mga bitin. Ang Haring Cobra. Unsa? Ako'y kalisod anang maong misyon oy. King Cobra gyud ang among patyon. Wa man gani may bisan kutsilyo na lang nga magamit gani. Mapatay ninyo siya. Pinaagi sa labing hait nga bato nga naa sa isla. Unsa? Pero unsaon sa nako pagtipak og hait nga bato? Nga wa man lagi may mga gamit lagi. Marlon, pasaylo ako. Pero maura ka na ang akong matapang sa pagkakaroon. Oh,
Ni anasap siya. Ha? Kinsang niya ha? Aliana, wa ko'y nakita. Ang naniid na ko. Ha? Ni anasap siya. Oh, niya ang sulanan sa tubig. Daginuta ka na ninyo. Aron mabuhi pa mo. Og sa ilawom sa baha sa tubigan, makakita ra ka mong inyong pagkaon. Unsa? Pero isaad na ko, Marlon. Nga wag yung laing mahibaw nga na ako. Nga higala ta. Kay oras ka doon ay laing mulitok sa akungan. Ug mangita na ako sa dagat nga dili ikaw. Mahanaw ko sa imong kinabuhi hangtod sa hangtod. Oh, Aliana. Sige, di akaw na, Marlon. Tawgalan ko kung makinahanglan ka na ako. Unsa mo kay gikadlukan ni Aliana? Dili man di ako ang dunay problema. Siya man sa di ay. Pero lisura sa iyang paagi nga gisulti uy. Pero salamat ini. Salamat nga niyay tubig nga mainom. Ma'am, sakit kayo. Sakit kayo, Joe. Dali, ma'am. Gutom na. Magabatay na kita inita, ba? Wow, nakayo. Kinahanglang makapangita tag tubig ug pagkaon. Pero asa man ta mangitag tubig nga tabang din he. Ug asa masabtag pagkaon nga isla nga upaw man eh. Magunahon na lang ta, oy. Nga, unsaon nga makalahutay ta? Ang unahon na to gunahuna no. Kung saon nga mamahawa ka ng mga bitin nga naglinya diya sa baybayon. Mao na. Tanawa, nanggimok na sa sila. Kalay na ako nila, kalay na ako. I'm scared. Naiusa ka mo na gustong mo lang o ipaingon ato. Wala! Bitin rin mo, patay na to, ine! Naalag yun! Iso kayang usa nga mo lang ngayon! Ang dami niyo puspos. Ay, kakusog ba na niyang mapaingon din hinato? Wana, tigpak na cute na ini. Ay, agakong apo. Hindi ada agakong apo. Away, pagbantay! Naibitin siya mo lang abay! Bitin! Dili! Yung balikosan sa bitin siya, Abay Marlon! Dong, kayo papaakan ng bitin. Pausog paak Kus ka siya. dyan! Buang ka bitina ka! Musukol kag tao! Dali diri ilawom sa tubig, bip! Ala! Itadi Abay Marlon ang bitin sa ilawom sa dagat! Kaisog ni Marlon. Marlon! Patiyan namang bitin! Uy! Huwag na magliw ka mga bitin sa taplin sa baybayon! Mura silang nahadlok! Longga, oy. Dili na sila tao nga mahadlok. Pero agoy, naunsa naman kahaga kung apo sa ilawom sa dagat. Gusto gini kag layo ga! Inusnot ka ng bato nga dunay dagang sisi! Aray, nagkahugot ang iyang pagmalikos na ako. Muraw mag-uupok na ko na. Aliana, tabang! Aliana! Nagkahugot yun. Dili lang ko kagnawa. Buhin siya! Kadako siyang baba! Naunsa naman ka ang akong apo. Wala ba na butong agihkan sa tubigan? Agoy, naunsa naman ka si Marlon. Apo ko, Wag na! Nalumbos na yun to siya. Tao-tao naman siya sa ilawom sa tubig. Kung mamatay si Marlon, dili mahimo. Nga mamatay sabta, parehas niya. Mangita tagpagi, boss. Oh, nakaayo. Ala! Unsa man lang minuto sa tubigan! Container ka na! Kuha kini Jo! Kuha Jo! Ako'y nakakuha! Wala! Tubig!
Paim niya tubig ang akong anak. Kaloy, paim na si Bea. Ambina, kinalang unang makainom og tubig si Mambia. Kikiuhaw na siya. Adik, mo din gamay. Wow, nasab kayo ko. Unahon na itong masakiton. Ambina, Ay, hatag dalag Kaloy. Oh, ni ana. Kaloy, wala din mo itong si Marlon. Daon sa tabangka siya ilawom sa tubig. Ganong wapa man siya pagkatunga. Tuwa na lula. Nakaon na yung tingali sa bitin si Abay Marlon. Puko. tubig yun kini. Tubig yun. Ay, naginuta na. Paim na si Mambia. Ma'am, inom na. Ay, Kaloy. Kaloy, naunsa naman kasi Marlon sa ilawom sa dagat. Nga nagwa pa man siya mo tunga. Luwas ka na gikan sa dakong bitin. Salamat, Aliana. Kundi pa tungod mo, nakaon naging ko sa mga bitin. Marlon, mubo na lang ang akong panahon sa pagpakig-uban nimo. Ha? Pero nga naman, Aliana. Nahibaw na ang among ray na bahin sa akong pagpakikikala nimo. Unsa? Og nasuko siya. Uy, Busa kinahang na makuha na nimo ang imong tuyo ining dapita. Sa dili pa mo abot ang maong panahon. o Aliana. Pero maluoy ka. Ayaw na ko biyaya. Nagkinahanglan pa ko nimo. Sunda ang tanan akong gisulti. Patiya ang haring kopra. Ug sa iyang langob, tuwa dito ang agianan labang sa Isla Regina. Unsa? Langob? Oh, langob. May langob ang haring kopra. Ug utukan siya. Ug siya ang nagbantay sa maong langob nga dili pa agian og mga ordinaryong linalang. Unsa? Busa, sunda ang tanan kong pahimangno. Aliana. Sige. Adios, Marlon. Aliana! Tuwa na siya. Bibiya na siya. Jo, kami na siya paim na ng tubig, oy. Ako una, Kaloy. Yeah, sir. Inom mo na. Ni ang tubig, Jo. Ambi, sir. Paim namin ni Lula, oy. Paim na namin. Dili may mo. Unsa dili mahimo? Kinahanglan magdaginot sa tubig imno nun. Mo nga, amo ni daginuton. Unsa? Pat yun min ninyo sa kauhaw?